karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapa. Pero, gamay ra kong naibawaan sa istorya sa maong pamilya Sabrina. Tungod kadili ganahan ang nga maghisgot ni si Mama Mercy. Nagkasabot ko, Anak Rodel, pero may lain kong nadiskubrihan. Unsa man? Tinuod ang gisulti ni Mama Mercy, nga daghan ang gipatay diya sa sapa sa banlot. Unsa? Ug sa panahon nga kusog pa ang aga sa tubig sa Busay, may mga bata nga gipatay diha, ug wa gyud madakpi kung kinsa ang may patay sa mga bata. Unsa? Rodel, daghan gyud di ay nga mga hilan nga nahitabo sa inyong yuta. Sabrina, ayaw na lang o kaya pa. Ug ano dili makaganahan nga o kayo ni Rodel. Kabahin na sa atong kinabuhi ang mga nahitabo sa unang panahon. Busa kinahanglang mahibaw-an nato ang history sa imong mga kaliwat sa unang panahon. Namati ka ba nako, Rodel? Namati ko. Pero unsa? Di na ko ganahan nga mo ukay pa sa kagahapon. Sa akong mga katigulangan, miagi na ang tanan. Busa importante nga atong lang taon mauna ang karon ug ang umaabot. Nakasabot ko, Ana, pero... Sabrina, please. Okay. Pero Rodel, daghan og gustong likayan ang imong inahan. Ug ang mga nakita ko sa inyong yuta, makapahibong nakit kaayo. Kung dili nimo hatagan og pagtagad, di ka mahasol, Sabrina. Pero Rodel, dili mawas akong una-una. Kabahin na ni sa akong gisuwat na sugilanon. Okay, sige. Buhata ang tanan nga gusto nimong buhaton. Pero likay lang nga mahibaw si Mama ini. Dautan ba yun ko, Annalisa? Dili man, madam. Kung dili pa ko dautan, ganun daghan man ang makahasol sa akong huna-huna. Ang tanang tao, madam, doon na magilain-laing problema. Busa, ayaw pa ko na una-ana. Wa ka mag-inusara ng imong problema, madam. Unsa man, madam, gusto kang ablihan ako ang bintana? Aron fresco ang hangin nga mosod ining imong kwarto? Ayaw. Sige, madam. Mugawas na lang ko. Ayaw una. May lain ka pang isugo, madam? May nakita ka bang demonyo dinhi sa sud sa akong kwarto? Wa man, madam. Kun mauna, wa na day gahom ang imong ikatong mata, Annalisa. Mas malipay ko nga wa ko'y makita, madam. Na sige. Makagawas ka na. Oh, madam. Annalisa, nganong nahunong ka? May nakita ka ba? Annalisa, anong mura mang kagbikurog? May nakita ka ba? Oo, madam. Sige, madam. Mugawas na ko. Sultihi una ko. Kung unsa may imong nakita din hisul sa akong kwarto, Annalisa. Wa ra, madam. Wa ra. Sige, madam. Mugawas na ko. Kagaay. May nakita siya. Dili lang siya musulti. Mapauli na ko. Nausa ka. Kaluspat mo. Pwede kahadlukan ka sa taas? Wa, Ma'am Sabrina. Ayaw pa mapak. Klaro ka ayong magikahadlukan ka. Sulti ko kung ni Annalisa. Ma'am, dili ka mayong mahibaw bahin ini. Unsay magikahadlukan, Annalisa, sultihi ko. May nakita ko sa sud sa kwarto ni Madam Mercy, Ma'am Sabrina. Unsa man? O sa kamto nga lalaki nga puti ng tanong buhok. May nakita ko nga nagbarog sa kilid ni Madam Mercy. Unsa?
Oo, ganun nahadlok man ka. Di ba naanad naman ka nga makakita og mga patay nga tao? Lahi ako nakita, ma'am. Ha? Unsa man na nakita nimo? Uwa ko makaila. Pero nasuko siya ni Madam Mercy. Nagtion kinighanting sa naong ni Madam Mercy. Mao nang imong nakita? Oo, Ma'am Sabrina. Nagsiga ang mga mata sa maong lalaki kang Madam Mercy. Nasuko siya maayo ni Madam. Gusto niya kining dunggabon sa hunting nga ing gigunitan. Unsa? Pero kinsa man ang maong tiguang? Ambot. Karon pa ko makakita sa maong lalaki. Og Unsa? bitutok siya na ako. Gitiunan ko ni sa hunting. Ma'am Sabrina, mapaulit mo na ako. Annalisa! Una si mamati na ako. Nahadlok yun siya sa iyang nakita. Lahi ang iyang ipakitang kahadlok karon. Nahuman na din akong trabaho karong adlaw. Magkoral na ko ugma sa garden. Ay, Noy, Cardig. Uy, Noy, mamauli na ta. unsa man ka? Mura ka ginervyos. Ito na ta sabay magsulti, Noy. Sige na, dali na. Sabrina? Love? Love, nagmata pa ko. Nakita ni mo ron si Annalisa? Wa. Ganun di eh. Nasugatan ako siya ganina nga nagdagan gikan sa kwarto ni Mama Mercy. Ug luspat kay siyak naong, love. Ha? May nakita na sad siya sa kwarto ni Mama. Ug nahadlok siya maayo ini. Wa pagid siya maanad sa iyang mga nakita? Lahi ang iyang nakita karon, love. Mas nahadlok siya ini. Mao ba? Wa siya makaila sa iyang nakita nga espiritu, Rodel. Unya, ganun nahadlok man siya ini. Ambot. Pero nahadlok tingali siya kay gitiunan siya og hunting sa maong espiritu. Dautan ni nga espiritu, love. Ayaw na ni na. Sige, mga tuog na ta. Rodel, kinsagit ka ang nakita ni Annalisa sa kwarto ni Mama Mercy. Sabrina, papahukayaw na ng imong utok, okay? Sige na, mga tuog na ta. Noy, ilang abutan og tarong. Dahil para ko, Annalisa. Naunsam taong ka, ha? Ngayon, ginervyos pa kag maayo. Noy, Oh, nakakita na sa kong itong espiritu sa kwarto ni Madam Mercy kanina. Annalisa, husto na ba? Kung ba mas na nang imong gipanulti, uy. Tinuod lagi akong gisulti, Manoy. Unya may tanaw siya na ako. Mura siyag buhi nga tao nga may tanaw na ako. Og, Ugunsa. miduol na utas siya na ako. Nagbitbit siya sa hunting. Pero bilakaw na ako. Annalisa, dili magkapasakit ni mong espiritu, di ba? Ikaw na ba nagsulti, anak? Gusto ka, Manoy. Dili maayo nga magunahon ako bisan unsa bahin sa ko nakita. Naaram din na. Ayaw tao kong sultihi anang mga kababalaghan nga imong nakita, di, oy. Kaya may aksyon na sa kalain. Pero Manoy, tinuod nga akong nakita. Milingi gid siya na ako, mitutok. O kanya, ang gitiyon niyang hunting ni Madam Mercy. Iyang gitiyon ako. O gusto ko niyang dunggabon ini. Pero, dili magkamadutlan si mong nakita, god kay patay na kini. Bunga lang kini si mga pananaw, Annalisa. Busa mga tuog na ta. Tinagka maming trabahoon sa garden ugma. Love, laom ng gabi eh. Katuog na. Di ko makatuog, Rodel. Sorry. Unsa man, gusto kang mainom og gatas? Ayaw na. Maningkamot na lang ko nga makatuog yun. Oh, si Mama Mercy. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode
para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!